number 4, Kulturang Mananayaw sa may gugmaong Cluster 3. Ikaw ninduhan, kanunay kong gihandon. Apan uli na kay pasig, mukit ang kanila mama o papa. Sama ni, ikaw na bon? Wala na kailaing mabuhat? Wal! Dili ka bagay sa mga andang pibuhaton ang tanan para kang Maria. Diliin mo to sa iyong mga saad. Wala pa gani kayo napapatudan sa iyong kinabuhi. Lakaw dito! Ayaw na pagpakita ang balik! Pa! Pa! Ipagugma ko si Juan. Anak, para ni sa imo kaayon ang buwan ni Papa ninyo. Ayaw pagtuman sa imong gusto, Maria. Paminawang among gisulti kanimo. Ani ako mibalik, dili lamang ka Maria, kundi aron ipakita nga ako sa katawo na ning kamot, batunay nabot sa kinabuhi. Juan, nakita na mo ang imong balingkamot. Dili lang ang imong nasinati para makapok ang tanan. Kung mao ka na uwan, dili na mo mapuhuan ang higit sa iyong tagsatagsa ka mga dugo. Kung sa itugot na mo ang inyong panaghinigugmaan.
sa buhat o ang gugmang dalipunan, makahulat, makikpiso o mubaday. Bisan pa sa kanang pagsulat. Daghang salamat contingent number 4, Kulturang Mananayaw sa Mahigugmaong Cluster 3. They would like to say thank you to their cultural coordinators, Honorable Jeannie Maritz, Honorable Cristana Amistad, Maridel Paquibo, Shaina May Similia, Marlon Igon.